Mga kagugma, na nasay bagong nasugdan ay bagong nagsugod sa nag-atake sa Katoliko. Bagong nasugdan naman. Matud pa niya nga ang Katoliko kuno mao gyud kuno ilang attack yun kay mo'y nagtudlo og dakong kabakakan. Sa ato sang paminawon mga kagugma. Tubago na ako ang pangutana sa usa ka member sa Catholic Church. Ngano kuno sa kadaghan sa simbahan, Katoliko pamanjud kuno maoy among atakihon or initan. Mga igsoon, wala na mo initi ang simbahang Katoliko. Kundili gitudluan namo ang katawhan sa husto nga pagtulunan sa Ginoo. Nganuman, nganong diha mangyod kanunay ang among atake tungod kay naa diha ang dakong pagtudlo sa kabakakan. Wala ko magpamutbot mga igsoon. Naa diha ang dakong bakak nga pagtudlo number 1. Nagtudlo sila nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Pero walay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtukod og simbahang Katoliko. Ang ilang gamitong verse, Mateo 16:18. Mga kagugma, kaning iyang akusasyon ba nga nagtudlog bakak nya kusnada kay musulti nga bakak nga siya mo'y tinuod. Ang iyang pagsabot lugar mo'y tinuod kay nani magud na. Kung musulti kay kag bakak sa usa ka tawo, dunay imo i-compare nga tinuod. Nya mingon kag bakak ni, nya asa may iyang gi-compare? Ang iyang gi-compare ang iyang pangutok mo'y tinuod. Nya mingon siya ang Katoliko bakak. So matud pa niya, gigamit nila ang Mateo 16:18 nga si Kristo nagtukod og Catholic Church. Unya dili man na mabasa sa Biblia, matud pa niya. Igsoong pinangga, ang doktrina sa Katoliko dili kay litra por litra lamang kundi sabton jud nimo ang nahasulat. Nya mobasa mga kag Biblia na may mabasa litra por litra diha. Mateo 24:15 ang mobasa mosabot. Dili ka mutuwa na. Tuohi pud na. So sabton na to ang nasuwat. Matud pa nimo walay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtukod og Catholic Church. Ang pangutana, unsa may buti pasabot sa Catholic Church kay sabton man. Ang but pasabot sa Catholic Church, Universal Church. Universal. So karon, kung mayong kag dili Universal Church ang gitugod sa tong Ginoo, dili Catholic Church. Asa ram day taman? Tubaga na be, kana nga pangutana isaksak na sa imong utok nga mao insakto matud pa nimo. Asa man day taman nga iglesia ang gitugod sa tong Ginoo? Para ra sa usa ka nasod o universal? Si Kristo nagtudlo man. Iya man gisugo iyang mga matinun-an nga panglakaw mo sa tanang mga nasod, himo silang akong mga tinun-an. Tanang mga nasod. Unsa man ang tanang mga nasod? Catholic. So ang church nga gitugod sa atong Ginoo is Catholic. So klaro tin-aw nga ang imong ibasa wa nimo gisabot. Pareha nang Mateo 16:18 manong mao man ay gamiton sa Catholic nga gitukod ni Kristo. Nasabot nimo nang maong bersikulo ha? Sabta nagayo. Kaya ang doktrina sa Biblia ang mubasa mo sabot man gyud. So imo gyud nang sabton. Mabasa mo gyud na litra por litra nga ang mubasa mo sabot. Yan sa may nababasa diya sa Mateo 16:18. Ang church nga gitukod sa tong Ginoo is indestructible, dili maguba bisan pa ang gangaan sa kamatayon, bisan pa ang gangaan sa impierno dili kaguba. Mo nay sabta. Unsa man nga simbahan nga naa na sa unang siglo sa first century, Christian church nga wala maguba hangtod karon. Isulod na si muna una gamit og logic panagsa. Ha? Unsa man? Ang Christian church nga naa na sa first century, walay lain ang Catholic Church. Kaning Catholic Church karon nga inyong giatake o gisaway, mao na siya ang naa na sa unang siglo hangtod karon buhi pa walay pagkaguba, indestructible. So mao na siya ang prueba nga nag-ingon ang mubasa mo sabot. Buot pasabot gamit sa taglogic panagsa. Dili kay puros lang binutbot. Wala igsoong pinangga sabto nimo nya napay laing atake niya ugma na sad ang sumpay mga kagugma kay mutaas atong video. Good morning, enjoy the rest of the day.